Magakos-gakos pa, paibugon pa ang tupad. Anaon, hukaw pa sila diya. Hasta pare, mag-ibog na lang sa no. Ayaw mo pagpaibog diri anak nyo, gakos-gakos, kiss-kiss pa diha. Ay nala na. Yango-yango lang usa. Ug imo ng asawa, unya na lang nagaksa, ighumas misa, hagki na. Ayaw ipatubang sa pare. Glipog na taanin. O na ha? Ang atong ebanghelyo naghisgot og mga butang nga dili nato ganahan. Ganahan mo? Sa gihisgutan sa atong ebanghelyo, ganahan mo? Kanang sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kanang pugson ka pagpapasan sa karga og 1 ka kilometro, himuon imong 2 ka kilometro. Kanang kung dunay mo ilog sa imong butang, ayaw nagbawia, ganahan mo ana. Kanang higugmaa ang inyong kaaway, ganahan mo. Mo maningog. Digod mo ganahan kay bisan gani sa nagwali, wa man mo ganahin. Wagin mo ganahin. Gani wag dili gani ninyo kaaway. Pero di inyo tinggan, mangutana, di ra mo mutingog. Ako na lang sa ganahan ninyo, kay basig ka mong tanan, kaaway mo nako. Nganong gisugo man tas Ginoo ni ini? Nganong gisugo man ni sa Ginoo? Gisugo sa unang pagbasa, gisugo sad ni Kristo. Aron ta mahimong balaan. Aron ta mahimong anak sa Dios. Ilingi ay mong tupad na balaan ka. Mangutan abay na balaan ba ka? O yawanon. 20,000 loan payable for 6 months. Monthly interest 800. Kanang tanan nga wa ganahi aning gipangbasa or gipanghisgutan ni Kristo sa ebanghelyo nya labi na gyud nga di gyud ganahan mo tuman. Mao na sila ang mga impiernohonon. Kay ang mga balaan raman mo'y makaadtog langit. Ana. Nya ang gihisgutan sa atong salmo, ang Ginoo maayo o maluluyon. Kung gusto tang mahimong anak sa atong Ginoo, kinahanglan sad mahimo tang maayo og maluluyon. Kinsa maning maayo nga tao og maluluyon, kanang nahigugmas kaaway o naglagot sa kaaway? No, na siya. Kay kung ang tao gani nga naglagot sa kaaway, daghan man kong klases kaaway mga igsoon. Naay kaaway nga nag-away gyud mo. Nasa'y kaaway nga mura lang ang iyarang naong di nakaganahan. Nasa'y usahay nahimo nimo siyang kaaway kay wag ko kanya awaya pero doon na lang siya gibuhat na wa ka kauyon. Sama pananglitan papintal siya sa iyang balay nga ikaw wa kay ikapapintal, masuko ka niya. Mana? Nga bang masina ba? Masina. Nakana, kaaway na nimo. Nasa'y tao nga, malipayon kayo, nga ikaw magulanon, maglagot kang ano, magsigi siya katawa. Kabantay mo, ana? Oo, na. Masay, prakaron, gisapot ka karon niya. Ako diri mo, pakatawa, maglagot ka. Sige, pakatawa, pariay, murag unsag naong. Mana ka? Kana mga kaaway na siya. Nasa'y kaaway tungod sa mga butang. Sama anang wa mo bayad sa utang. Imo mo ng kwarta niya, wa siya mo bayad tungod sa iyang kalisod. Maglagot ka, pero wa ko kanya awaya. Wa lang niya gihatag, wa niya tumana ang iyang gisaad tungod sa iyang mga problema. In short, ang kaaway kanang tao nga dili nato ganahan, mao na siya kaaway.
Ya, karon ang gusto ni Kristo, bahala wa ka ganahi higugmaa, kay ang gugma dili man ibase sa gana. Ang gugma ibase gyud sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo may tinuod nga gugma, ang paghigugma di ay ang sukdanan o ang modelo sa gugma mao gyud ang Ginoo. Muna ningos Kristo, ang inyong amahan nga tuas langit nagpadanag sa iyang adlaw sa mga matarong o sa mga buangon. Naghatag sa siyag uwan, tubig para sa mga matarong o sa mga buangon. Nakamusad, kinahanglang maliwat sa inyong amahan nga tuas langit. Sayon ba ni o lisod? Kinsay mo ingon, Pader, sayon kay nabuhaton, tasang kamot. Wa. Kinsay mo ingon, lisod kay nabuhaton, Pader, tasang kamot. Nganong duha raman kabuk ni pataas. Unsa man day mong ubad? Wa mo kay baw, unsay sayon, unsay kalainan sa sayon ug sa lisod. Sa man lisod o sayon? Lisod. Ingnon ta na lang, lisod. Nganong nahimo mang lisod? Tungod kay tungod kay ang atong gugma para man sa atong kaugalingon. Mao na siya nakapahimong lisod. Kay ang direksyon sa imong gugma sayop man, dili man gugma nga tinuoray. Kung ang tao nga nahigugma sa Dios non nga paghigugma, purting sayuna ani buhaton. Kung pangutan-on nimo si San Roque, purting sayuna ani buhaton. Pangutan-on nimo si Mother Teresa of Calcutta nga Santa Teresa na karon, wa perting sayuna. Pangutan-on nimo si San Francisco, San Vicente Ferrer, purting sayuna ani. Sige, testingi lang ko no. Kung tamparoson imong pikas aping, hay may sayon, ipatamparos ang pikas o mubaos ka? Sayon ang pagbaos? Di, saggon man to imong kamot, lubagon pag ang kamot mo. Mabali na hinoon ka. Nyapunan pag yung kagsukmag, suon pag inang naong nimo, mga guba na imong naong, kay nisukol ka. Pero imong igtamparos diri, imo la ipatamparos ang pikas, nya pakapina nimo hilak gamay, nya pulo nga mapaubsanon nga moingon, sakit man tuod, pero this cannot change my love for you. Gay ko no, so ay ko no na, purting sayo na. Oh, dali raman ang tambalan ka ng mga lagom. Kanang yung mabali ka, kanang magdinunggabay na mo, ma-ospital na, niya mo ari pag pari, kaya mangayo para bayad sa ospital. Hasta pari, maglisod na. Na may daghan din ang ilang kabuang, ang ilang binuang, ang pari mo'y pabayaron. Nakadaghan din mo ani. Galisod na magiging bayad sa akong kabuang. Inyong pagyumpunan. Ano ba? Sayon kayo, be. Hay may sayon, be. Kanang ikiha ka, tungod kay kuhaon ang imong butang, nya musukol kag buruka, sabi na gina mga yuta, nana, mga but na siya og tag 20 katuig, 30 katuig, di pa magdaog, siging bayad sa abogado. O kaning giingong Kristo, kung kuhaan kag butang ayaw nagbawia. Oy, dali kayo. Ingnon lang na nimo, sige, kuhaan na. Okay ra. Mana? Pirma dayon ka, awana. Humana. Kadali ana. Kasayon ana.
Uy, makig-away yun. Mautanang na mo rin ako diri, hilak-hilak pa dir. Mga ikog tabang para ibayad sa abogado. Nga naman, gikiha ko sa akong igsuon. Nga, nganong ari man ka mangayo na kong bayad. Nako, sayon na jud kayo na siya day. Tuo nga Ginoo, tuo jud ko pa diri. Nagampo gani ko sa Ginoo, nga mudaog ko aning kasuhan ako. Sayon na jud kayo. Ayaw na pagpadayon sa kaso. I-submit ang imong kaugalingon. Kung unsay iyang gikihan nimo kay inyo ng kabahinanan, ihatag pakapinig-jutay. Kung ang iyang giilog, duha ka ektaryang yuta, nya napakadihay gamay yuta nga usa ka ektarya, tagai pag ginasiyag usa ka ektarya. Haron wa na kay yuta. Unsa pa may iyang ilogon, wa naman kay yuta. Siya, oy, wagid pa diri, di ginamuhonong ng ako igsuon, kay sa una pa ginasiya, yawanon ginakayo, na kung naraman dahil na, ayaw pagpatakod sa yawanon. Kay basig ikaw nga Diyos nun, mahimo na lang sa kang yawa. Muna, diri sa tong ikaduhang pagbasa, gisgutan diri nga kita, templo sa Dios, kinahanglan dili na to gubon ang templo sa Dios. Unyaon sa may gisaad sa Ginoo, niingon siya, kinsa tong magpasipala nining maong templo laglagon sa Ginoo. So kanang mutamparos nato, kanang muilog sa atong mga butang, kanang mupakauaw nato, ayaw na lang na siya sukli. Gasaad na ang Ginoo kung imong dagmalan ang templo sa Dios nga mao kining atong lawas, siya maoy atong kontra. Laglagon taniya. Gani ningon pagid siya kanang mga maalamon nga tao na muingon nga tungod silang kaalam ila ng maniobrahon ang tanan dinis kalibutan, matod pa niya, libugon ko sila sa ilang kaugalingong kaalam. Kanang leader sa Russia, mga leader sa Russia, mga leader sa Ukraine, pulos man na mga maalamon, mga ngilngi kinastanan, karon galibog na sila. Unsa may ilang kalibog? Libog na sila. Mo nang gapinatyanay. Wa na sila kaila nga managsuon ra day sila. Nakadugo ra day kadaghanan nila. Nga doon na day daghan mga Russians, mga Ukrainians kaniadto makaliwat og Ukraine. Naa si nagpuyo sa Ukraine kaliwat sa diris Russia. Og nga kitang tanan di ay kalibutan anak sa Dios mo nagsuon rata, naglibog na. Amo na karon bisan dinis Pilipinas, bisan dinis atong parokya, doon na naglibog kinsa iyang igsuon. Kana bang parihan niya apelido, parihan niya ginikanan, nga mangtas kay batasan, o karibang di ang silingan nga di gyud kadugo pero buutan kaayo. Na sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mustaman ka, sugot ka nga igsuon ta. Sige, ing na. Sugot ka nga igsuon ta. Oh, kanang wa mo lingi, galibog na. Ngano man, naa masunahuna kaalam, ngano gitong igsuon, bana man nako, ngano igsuon. Anak man nako, ngano igsuon man na. Nganong apo man nako, ngano igsuon man na. Wa day kamutuan ang siging balik-balik din hismisa, ipakita nato ang panag-inig suunay. Maubitan ng galibog mo ang mga bata sugoon og paamin, inigingos pare, pakita panag-inig suunay. Hala, lakaw gyud ngadto, siging pangamin. Wa man nagipakita diha, ipakita ang atong pagkalulahay, ipakita ang atong pagkapag-umangkunay, ang atong pagkaanakay. Wa nagipakita diha. Ang pag-inig suunay equal. Mao na ang atong gigamit, yango-yango. Dili ng pagsigig pangabot dito, amin yun. Inig humas misa, pangamin mo anang inyong mga lolo, lola, inana. Pero panahos misa, ayaw mong pangamin. Kay liturgical action man na siya. Di man na cultural action, liturgical. Yango-yango, equal ta. Kamong mga apo, na inyong lola, equal tala. Imong mama, equal rata. Na equal rata. Muna ay kong bugal-bugali kay equal ta. Ayaw kong daog-daoga kay kasabaan kas Ginoo na. Equal ta sa matas Ginoo.
managsuon rata. Ana na, ang meaning ana, dili kay magsigpangamin. Magakus-gakus pa, paibugon pa ang tupad. Anaon, hukaw pa sila diya. Hasta pare, mag-ibog na lang sa no. Ayaw mo pagpaibog diri anak inyong gakus-gakus, kis-kis pa diha. Ay nalana. Yango-yango lang usa. Kung imo ng asawa, unya na lang nagaksa ighumas misa, hagki na. Ayaw ipatubang sa pare. Glipog na taanin. O na ha? Pasabot, musunod kita sa Ginoo. Nyag musunod tas Ginoo isip balaan, pinaagi sa paghigugmaay nga way pili, bisag sakit, higugmaon, anha diha motubod ang tinuod nga kalinaw, kalipay, o kauswaga natong tanan. Manindog ta,